spread kindness. Mga anak sa mga persons deprived of liberty sa Cebu City Jail Female Dormitory gipahalipayan sa GMA Kapuso Foundation. Anong report ni Alan Domingo. Emosyonal ang inahan o anak nga nabatian nila ang kainit sa gugma diin panahon sa Pasko ilabi na ang 12 anyos nga anak nga nagpangita sa pag-amuma sa iyang inahan. Apil sila sa nahatagan sa pinaskuhan sa GMA Kapuso Foundation diin moabot sa 450 ka mga bata o anak sa PDL ang nahatagan og regalo. First time no sa GMA Kapuso Foundation nga gidala dinhi sa BJMP Cebu City and Give a Gift project sa GMA Kapuso Foundation. Kung diin manghatag ta og mga regalo, mga gift packs para sa mga anak sa mga ato ang PDL. Ang Cebu City Jail Female Dormitory adunay kapin sa 700 ka mga inmates o gipaniguro sa ilang warden nga mahatagan og kahigayunan nga makaduaw ang pamilya ilabi na ang mga anak nini. Nagpasalamat gyud mi sa GMA 7 o kanang of course sa ato ang GMA Kapuso Foundation sa paghatag nila karon og kanang mga blessings og of course sa nitabang pod sa GMA Kapuso Foundation ang Philippine Army 53rd Battalion Infantry Brigades. Katambayayong sa GMA Kapuso Foundation ang masakop sa Philippine Army 53rd Engineering Brigade nga mao'y tulay sa pagdala sa mga regalo. Kaubang si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.